Sapat mga tol. Subanlat TV here nga pala mga tol. At nandito pala tayo ngayon sa Camellia mga tol. At another vlog na naman, another experiment. Experiment na ba? Sige ay. O ano mga tol, another naman na kalokohan na naman mga tol. So tuloy-tuloy pa rin tayo mga tols. So natin naisipan ni karon mga tol. Intense kayo ni karon. Intense ba? Sakto bang pag English na mga putang ina. Kuha na lang ni mga tol para dili ta sa ingon nga masawayan. Kuha na ta kuha na siya din mga tol. Nari tayo muunday nga na medyo medyo na noon na nari tayo muunday mga tol nga prank niya. I-prank na to atong asawa kay tungod kay i-prank na to kay i-prank ni sa mga tol nga nawad-an taog kwarta mga tol. Kay karon panahon na mga tol na padawon na siya mga anak. So karon na bulan August na siya mga anak mga tol. So dagan kailangan nun ginamo din ang kwarta. So unsa atong i-prank tanto siya nga nawala tong kwarta mga tol. Na ako ang gitigom siya, nagtigom po siya, ako po nagtigom po ko. So kaning ako kung unsay reaction niya kung mawala niya akong kwarta. Okay, niji kay ni namo karon mga tol. So see you lang mamaya mga tol kung see you lang sa mamaya mga tol kung sa reaction niya. Sige. Mga tol. See you. Okay, bye. So sapat mga tol. So uy, murag intro. So nag-relax na tiri mga tol. Nag-relax na tiri ron. Uy. So nade sa tato rin mga tol. Sa temporary. So nagtato rin tayo mga tol. Tato ta ba? Testing tayo tato kagapon. Kung ano siya mga tol, blackening na mura siya tato gapon, blackening gogor sa lawas na. Meron lang akong ikukwento sa inyo mga tol. So what's up mga tol? So meron tayong bad juice mga tol. So pitaka din nato mga tol, nabili din sa balay. So, ngita lang taglayan nga kuhanan mga tol para maka-prank kita, makapaday ito sa prank. Tingnan lang natin niya mga tol, paday na itong prank na to. Bahala namin kinuswa, paday na to. Okay. So, what's up mga tol? So, nakaabot na ito sa balay mga tol. Ito may prank day karon mga tol. Okay. Tanaw na to. Kaya nabili na itong pitaka. So, ina na ito din mga tol na asa itong pitaka, asa dapit na. Nung anong nawala man, asa ka dapit, ano ba? Natin mapunta. Bye! Asa lang dong? Bad. Asa man rin pitaka ako, day? Ha? Asa man? Wala. Wala man lagi na. Nabili niya ito. Nawala lagi. Ha? Nawala niya rin. Wala dire. Wala man dire. Hey! Wala dire. Day, wala lagi dire, day. Mila. Wala, oy. Wala no. Wala lagi oh. Masa di naman mo ba? Simot mana. Mangina, nara mo daw.
Sabat sa mga tol. So, na baby mga tol. Baby. Dog, kakagay na mga tol ako mga tol. Hello. Papa ko ni mo be, papa. Dili. Papa ko ni mo be. Dili. Ano siya mga tol? Mga tana ko dire. Alay ang mutubag ganiyo. Oh. Papa ko ni mo be. Dili. Unsa man ko ni mo be? Kapit. Kabit gago. Ni mama. Ah, mama. Nang niyoy. Baby. So, tinawag gid siya mga tol. Bahala gid kita dire mga tol. Tiyan, baby ni baby. Ano siya mga tol? Sige siya gliyok-gliyok nga nako. Tikliyok na siya. Ako ra insultas niyo mga tol. Wala gay makapantay sa mga tol. Ang ingon nila mga tol, dapat kay magsumikap kita. Dapat kita magpursige Okay. para makabot na to kung sa atong gusto. Para makabot na to kung sa atong kuan mga tol. Ako ang gusto nga abuton or sa badiha. Pero sa panahon na inana mga tol, gusto nimo mabot nimong mga pangandoy. Sakto man na gusto nimo nga paabot ng mga pangandoy, pero ayaw kalimte mga tol. Kung unsay mo ang ganang gigikanan og unsa pa mga tol, og usa pa ngit ay gabi na mo god. Og usa pa mga tol, ayaw gid kalimte kung unsay nasa imo ron. Pahalagahi gid na mga tol, pahalagahi. Kung unsay nasa imo karon, pag kontento tapos pwede mangandoy, pero pwede ka mangandoy. Tapos mga pangandoy ra na pangandoy gusto na maabot pursige, pero ang pingi pod kung unsay nasa imo karon, dapat kay nimo i-balance mga tol, kay aron maabot na nimo imong mga pangandoy, kay para makaandam buga sa kanang mga trials na gipang ihatag sa Ginoo para sa imo mga tol. O ana siya mga tol, kung kontento lang ta mga tol, mag-vlog ta nagsa kontento lang ta, kay nag-vlog ko mga tol, medyo nakalimot na ko kung unsa ako kung unsay importante para sa ako nakalimot na ko unsay dili dapat na ako i-share sa social media nga unsa sa badiha, basta inano siya mga tol. Lingaw-lingaw sa ato ang baby na nasa tiyan, kaya malingaw pa ko. Sige.